Nakuhaan sa CCTV ang pagpanglungkab sa usa ka lalaki sa usa ka laundry hub sa Barangay Labangon, Dakwen sa Subo sa miaging Nobyembre 3 sa kadlawon. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sa CCTV video, nakuhaan ang kalit nga pag-abli sa bahin ining Bungbong atol ug miguho ang ulo sa usa ka lalaki. Daw usa ka acrobatic stunt ang iyahang pagsod sa laundry hub. Og dayon ni kat usab siya sa nimutang sa CCTV o gidisconnect kini. Apan wa niya nabantayan ang lain nga CCTV nga mi-record siya malihok. Nakuha niya amabot sa usa ka libo ka pesos nga kita sa laundry hub. Gamay na lang kini tungod kay nadeposito naman ang dako nilang kita. Nahitabo kini sa Katipunan Street, Barangay Labangon, Dakbayan, Sugbo. Alas 3 sa kadlawon ni Antong Nobyembre 3. Kung atong tanahon, pipila lang kalakang ang police station sa Labangon sa dapit na hitabuan sa krimen. Atong makita diri sa tangke posibleng nitikang ang kawatan dayon sa kadiri onya giukab ang ali sa bangag ug diha nilusot ang suspitsado. Pag open ako diri pagkabuntag, na-shock lang ko kay nagkuan na siya, nagkatag na ang iyang mga kuan ba. Nya nawang crack na pud nga naa nya. Ang hunos pud na open na pud. Unya ang kanipod diri dapita na kuan na pud siya na nahugmak ba na kuan na tumba ang mga kuan nagkatag niya. Matod sa staff nga posibleng mibalik sa iyang agianan ang suspect sa iyahang pag-ikyas. Mosa kabuan pa lang ang negosyo sa laundry o unang higayon kini nga nalungkaban sila. Kani siya diri nga CCTV iya giibot, promero niya pagsulod kay para di siya makuan ba masakpan niya. Wasud siya na speak na napud sa atubangan pud niya ang isa pud ka CCTV. Samtang nailhan sa kapulisan ang suspect nga padayon karong gipangita ubos sa hot pursuit operation. Mato ni Police Major Iranio Regidor ang hipi sa Labangon Police Station nga dakong matabang sa ilahang investigasyon ang recording sa CCTV aron matumbok ang suspitsado. Kamot nga maris na to siya through hot pursuit. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.